Nanawagan si Lapu-Lapu City Lone District Congressman Junard Ahong Chan sa DPWH 6th Engineering District ug sa kontraktor niini nga papaspasan ang pagtrabaho sa drainage project sa George Campus Road. Ani ang detalye. Sa George Campus Road. Sa post sa social media page ni Lapu-Lapu City Lone District Congressman Junard Ahong Chan niadtong Miyerkules, July 15, gipakita niini ang update sa gitrabahong drainage system sa George Campus Road sa Barangay Basak nga gitrabaho sa duha ka mga kontraktor. Ang 630 linear meters nga rehabilitation of road and drainage system nga nanukad habig sa Modena Subdivision, proyekto sa Lapu-Lapu City Government, gitrabaho sa 1020 Construction nga adunay 60 million pesos nga contract price. Ang habig nga gitrabaho sa 1020 Construction, nakabuhos na sila atubangan sa Modena Subdivision. Apan kinahanglan nila nga magdungag og tao para magkabilyada. Ang sumpay sa naasoing drainage system nga moabot sa 307 meters paingon sa main road sa Barangay Basak, proyekto sa DPWH 6th Engineering District nga gitrabaho sa GT Realty and Development Corporation. Base sa data sa DPWH 6th Engineering District, Phase 2 kini sa ilang proyekto diin ang contract amount niabot sa 24.2 million pesos. Ang habig nga gitrabaho sa GT Construction po'y ragaba, porting pagkalangay, ug hinay ang ilang agi. Gibisita kini sa kongresista ning Bag-o-Lang ug matod niya sa iyang post, 7 lang ang mga construction workers nga iyang naabtang nagtrabaho. Iyang nahinabi ang driver nga nibutyag sa panginahanglan nila ug dugang mga trabahante. Ma'am, puniyo ding tao para mahumanta kay ako mura na kong makuan pod sa akong lawas din na ako kaya. Ma'am Andrea Tan, magsigi pataani nga wala mangyud matuman ang imong gisaad nga 18 ka box culvert sa usa ka semana. Kung maora ni ang imong trabahante nga 7 ka buok, maayo siguro nga imong i-terminate ang imong kontrata sa DPWH. Nanawagan ang kongresista ngadto sa kontraktor ug sa district engineer sa DPWH 6th Engineering District nga papaspasan ang pagtrabaho sa drainage system. Manawagan usab ako sa district engineer Gomer Castillo, Sir, unsa naman taani? Imo maning responsibilidad pagtan-aw o pagmonitor sa project. Naaman kay gahom sa pag-terminate sa project. Mangita tag kontraktor kanang paspas mo trabaho. Kahinumduman, ubay-ubay sa mga residente sa George Campus Road ang midangop sa Balitang Bisdak aron ipanawagan ang ilang reklamo sa kalangan sa pagtrabaho sa drainage project. Ang naasoy mga proyekto gisugdan pagtrabaho Hunyo 2025 o kapina sa usa ka tuig. Subling gibisita sa Balitang Bisdak ang George Campus Road kagahapon, July 16, ug among nakita nga nasemento na ang habig sa Modena Subdivision. Samtang padayon pa nga gitrabaho ang habig paingon sa Basak Elementary School. Apan nabantayan sa news team nga may mga gipanglungagan nga dapit nga way mga construction workers nga nagtrabaho. Busa wa matino kung kini nahasakop ba sa proyekto sa Lapu-Lapu City Government o sa DPWH. Ang panawagan sa kongresista gipadangat sa Balitang Bisdak ngadto sa DPWH 6th Engineering District. Apan hangtod sa pagkakutlo ning balita, wala pay giluwatang pamahayag ang district engineer. Wala pa usab makuhae og habig ang kontraktor. Uban ni Godfrey Rillian, Luan Merondina, Balitang Bisdak.